Gaya po ni Sir Pido DJ. Wari ba ka ito rin sa pilahan, no? Di, muli na lang ko. Mga lagi ba, sige po, absent si sir. Napay tinudloan nga itak sabot. Anong nibalik mo diri sa eskwelahan, no? Nga, module raman nung tato. Mga lagi, mas kanahan, nutugod dyan kay tipi na split eh. Ya, di pa tapos di mga baon ni mama. So, dako kay tipi rin. Uy, nana si Siray. Lang, gaya sa na may truha, eh. Namuhinom pa kay, nalabaram na si Pato si sir. Sa ko, ano ba? Kira na ang nila, eh. Ayaw na sir. Oh, dili mo ko na may pag-abdi sir. Buka ko ni Mr. Huawei. Di mo na nakapag-sorti sir. Ay, ano rin na doon, still lang. Good morning sir. Morning class, gini na mo? Gini na rin sir. Taon sir. Wala pa gini na mo, sir. Gini nga kay sayo kaya itong klase. Ano yun, nandito yung kalsa, nagbayad ka na kung pag-ingon dire. Taon sa Mr. Huawei. Mama hindi naliit noon. Tayo sabihin. Gunad ba lang ba na itong gibike? Pungas-pungas mo tagkuhan. Napay, bukto na itong kring puy-puy. Barak ito, nagamay na ni. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Umiklan si gigbike. Sana all. Ngayon ko kay, napatuna ako sa kabaw. Napay, asawa na ako nga bagong nanganak. Yung mga buong gatas ko tos, gatas sa baka. Sul pa ko nga tos. Tutoy sa baka yung mga itong kuhan sa kuhan, bata. Wala lagi gatas lagi kay sa Sana all. ugat man gumikan si dinig kuhan. Makadlaon. Hib na mong tanan. Ayaw si buka yung baba kay gawngan tanan yung mga dila karon. Sige class, mag-attendance ta. Atong tilaan. Bungol man tingali ni mga estudyante eh. Atong tilaan. Aw, si Kinsa ba ito yung mong gitawag, sir? Ay kamarak si kinsa man ni katubang na dali na ba nilain kay katubang na ko kamura man. Ewan ko. Ingon, manggod ka, sir, nga di may mo pa istoryahon. Pagkapastil na din yung mga estudyante mo. Naadyo ninyo pagkapilosopo, mga estudyante pilosopo. Waadyo na yung maandro dyan. Waadyo na yung kamayong kagmaon. Ano? Naala! Mutingog namin, sir! Kana man ako ipaabot nga tubag. Di kay mo sige pa bungol murag ama mga ama nga murag bungol. Pagka way hinungdam mga estudyante mo. Sige. What? Nilo, butay. I'm here. I'm here sir. Wow, social! Ay nalagbuot diha lagi ba? Rex. Murag, absent, Absent sir. sir. Taon naman tong walis kiski na bata sir. Undang naman siguro to. Mga tenis, Rex, estudyante. Sige na yung absent. Mating alarming naman yung magsigig, pagsigig, absent yung tawhana eh. Imbis pa kay di ka maog basa. Bisa nagig tudluan og adisyon, di ka mao. Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Matutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Kung ano matulog, magpatulog kayo! Ay, basin, gilantan to, sir. Basin nagitingali pero pag hilantan pod, pagpaglaon ta isudite kaya ano mo kay babot ta ba di ta mahingawa ng tawhana nga di ra ba ka maos klase nga tagsara mo tunganing eskwelahan. Sir, nakatuod ko sa ilahan, sir. Basig, ganahan ka, kayugan ka. Nagklase pa man ta, inikaw man sa klase, ubanin niya ko nga to silang balay kay aron masuta ni usa ni matangas pag sigig absent ning Rich ay paraway ng grado niya diri na. Ug totalon sa taga DepEd di na makuan. Di makapasaring bata. Urat class. Eh human naman tagkuan. Attendance. Magsugod tag discuss karon. Class vocabulary. Yo Pepe.
Sholanen. Ewan ko. Ambot sa langaw. Physiology. Tuere. Diable. No. Mrs. Pepe. Okay, kay human naman tong klase karon. Mara to sa subject. To sa English. Kay human naman kinsa may mo kuyog sa balay ni Rex. Nagpatultol ko. Ikaw ni Lobutay, baka kuyog ka sa balay ni Rex. La, dili ra ba sir? Dili ko kay padalion kong mama kay paimun pa ko gatas. Sir, ako na lang, sir. Man kay arong madali ta kay. Abel, dali po ko kay tang asawa nga to. Bago na anak. Ha? Layo pa ni balay nilang kuan ng Rex atong. Ano, sir? Mau na ilang rig, sir? Amo din lang Rex ay. Nga mura lagi nang tawa na diha. Asa man ning tawa ng tago di ay. Tara si Rex, sir, eh. Rex! Tawag ka ni sir. Wala na lagi mo dire, sir. Atot niya agiana ning garaha ay makalagot man ning mika ni mga tapong mga absinos. Oy. Kuan. Oy nga no pang. Kumusta nag-eskwelahan nimo ano man ka nag patay mao ni dito. Giming nga na mga kabulakan ni mga to pisarag. Chok wa nag research no giming nga na nimo. Sige sir, pasensya na kayo sir, kaya wala ko eskwela sir, kaya tungkol mo ko darong kuhan sir. Hindi na si Bap, kaya di naman sir, wala gimi makawang sir, mga ako lang nangita, discard lagi darong sir, nanikop na yung kuhan sir, isda sir, kaya bitaw sir, liso darong panahon na sir, wala ko sir, kanilid dire sir, agi nang gina sir, yung dugay pala, kung silingan pala sir, makakuhan ka sa kagalingon dire sir na, kanya sir, agi nang ipagkablihan na, ang kubkob na yung bato sir, or makita kung asay, bisa na asa na Pagkaluoy ba din mo kinabuhi dahil dong ay? Sige sir. Nya, o di wala kay plano mo doa nga to eskwelahan kay limitan siya yung kinabuhi. Pagkaluoy ba din yung kinabuhi ay? Sige loya. Tama is papa dito sir. Masol ko dito ah. Si mama ko sir wa. Pating luoy da kinabuhi da nimo dire dong Rex no? Lagi sir. So tingin imong mga ginikanan wala po sila ka manahuna nimo og pagpaatos remind nimo nga paadon ka sa eskwelahan. Pating Di lagi sir dugay si man lugar yung mama sir nga eskwela lang bahala ko. Naluin ko sa ginikanan sir kay wala sila pagkaon. Scarpel na ko ano sir. Sa sir lang dito. sige bahala ingani mo basta ayaw na mga dinautan nga trabaho kay makatimpawak sa imong kagmaon di wani din na naman butang sa Lagi imbis sir. kay napay imong lawas nga murag lawas ni dungay. Lagi sir. Pasensya nga eh. Nya di namin maglangan hi ugma panigruha nga eskwela ka kuan ugma kanang usa nga periodical test ugma may pagkakibaw ako Lagi sir oh. panigruha ugma kay pati ibagsak mo jud ka sa department of education ug di ning ka kuan kay Lagi sir din ako limta na sir ugma may eskwela ko. Sayo pa ko nimo sir mga alas 5. si ikaw ugma pohon mag isayo ka kinahanglan sayo ka ugma pohon kay nya nignaon ako sa motor akong bag ikaw magdas akong bag arong makapasar ka. Kaya ikaw kuan sir. Bag og libre ikaw magdagan to sa eskwelahan kay aron makapasar ka. Maara na imong diskarte para maluoy ko nimo. Sige wala. Atong human Tuwas sa pagorog kuan sir. Ug mali sir mo ko dito. O sige di namin kon kay hapon na. Tayo pa ang asawa nagbago ng anak. O bago din nga Oh, nagbati to gabi yung gikuan ni ano bilis siya. Sige sir. Ha?